Mingingon ang Ginoo nga kamo usa ka gingharian sa mga pare, usa ka palaanon nga nasod. Exodus Kapitulo 19 versikulo 6. Tanawa ra gud na bisan pa sa daan nga kasabutan Old Testament, plano na sa Ginoo nga matukod ang usa ka gingharian sa mga pare. Unsa may bot pasabot dana nga kitang tanan lagi gitawag sa pagkapare, bata man o matiguang, dato man o mapobre, badzi man o laki, edukado man or walay ibang kaagan, pwede nga mamahimong pare, dili na pili-pili. Kitang tanan aron mamahimutang gingharian sa mga pare, ang tanan pare equal dalang dahan na nimba diha, wala nay usa o tulo nga nagsulob diyang tag-as kayong sanina nga mulahi sila. Mao na nay papel sa yawa. Unsa may papel sa yawa? Nga mabungkag ang usa ka gingharian, usa ka panimalay, usa ka grupo na ay division, na ay ordained didto, na ay ingon nila royal. Unsa ba? Nganong na may division na? Nga usa ra mang klase sa pagkapare ang gusto sa Ginoo nga kitang tanan royal, harianon nga mga pare, kitang tanan parihara. Sa may nakalahi diana nganong ila man ang gipaningkamutan nga malahi tungod nga sa kwarta. Kaya sila dito mga edukado naka-eskwela na po katuig, mo dyan ay mo kontrol sa balaod, sa kwarta. Sila ray tahuron dito, sila mo decide, sila mo sila ray magsulti. Ang uban maminaw ra, binuang pagkada kong binuang na na buhat ni Judas, pagtraidor sa mga plano sa Ginoo. Di naman puta mo palabi o panaway, pero mao ni ato bunga sa ato ang pamalandong nga mao nay plano sa Ginoo, mao nay ato ang asabtan sa iyang mga plano. Ngayon po si San Pedro diha sa una niyang libro nga kitang tanan na hisakop sa usa ka harianong pagkapare. Kitang tanan lagi gitawag sa pagkapare. Usa may trabaho nato pagampo, paghalad sa mga pagampo, mga sakripisyo sa mga tao ngadto sa Ginoo. So magampo ta para sa atong kaugalingon ug para sa uban. Nga na pa magyama mahimutang mga katawhang mga balaan